Military ni-insister nga legal ang pagdakop sa managtiayon nga Tiamson ug mga kauban. Gobernador mideklarar nga insurgency-free ang Sugbo, samtang mga aktivista dili matingala nga isunod pagpanakop ang ilang mga sakop. Talisay City College graduation karon ng Miyerkules. Mayor JDR dili unay pamugos ang pag-appoint kang Dr. Paulos Cañete. Mga eskwelahan nga wala makaabot sa ginaghanon nga school days nangayo og special permit sa pagsibog sa ilang graduation. Mga armas mga sakop sa Highway Patrol Group ipaudos sa ballistic examination. Mayong hapon Sugbo ug Kabisayan, ani ang labing lampas nga balita. Hatod ka ninyo sa kinatibuk ang puwersa sa News 5. Ako si Frank Malilong Jr. Ihatod namang mas komprehensibong impormasyon. Ako si Georgia Herrera. Giklaro sa militar nga legal ang gihimo nilang pag-aresto sa magtiayong Benito ug Wilma Tiamson niadtong Sabado. Gisuta sab karon kung dugay na bang nagpuyo dinhi sa Subo ang mga Tiamson nga gitudlong leader sa Communist Party of the Philippines New People's Army. Andrea Patenya, Sugindimi. Legal ang nahimong pag-aresto sa magtiayong Tiamzoni atong Sabado sa Barangay Zaragoza, lungsod sa Aluginsan, matud pa sa militar. Kinikaywa sila'y nadawat nga mando o dokumento kabahin sa ilang immunity, subay sa Joint Agreement on Safety and Immunity Guarantees kun JASIG. Matud sa commander sa AFP Central Command nga dakong kalampusan ang pagkasikop nilang Benito Tiamzon, chairman sa Communist Party of the Philippines New People's Army, ug sa asawa ni ining si Wilma ang Secretary General sa maong grupo ug laing 5 ka mga sakop ni ini. Pinasikad sa arrest warrant nga gi-issue sa RTC Branch 31 sa Lawang, Northern Samar tungod sa mga kasong murder, multiple murder ug frustrated murder na pigayon ang maong operasyon. Ang marami tayong mabibilang ng mga activities na kanilang ginagawa. Halimbawa na rin yung pagsusunog ng mga equipments natin na ginagamit natin for road construction. Yung iba pang mga business establishments, yung mining firm na nasunog doon sa Surigao. Gisuta karon sa militar kung unsa nakadugay dinhi sa Sugbo ang magtiayon ug kung kinsa ang nagtabang kanila. Matud pa, di nila ikahibong kung nganong ang Sugbo maoy ilang gipili isip taguanan kay maayo ang ekonomiya dinhi ug dugay na kini gideklarar nga insurgency free. Sa kanilang palagay sapagkat na ideklarang insurgent free ang probinsya ng Cebu ay magiging kampante sila kung sila ay dito magtatago kung kaya't sila ay medyo naging maluwag sa kanilang paggalaw dito sa ating probinsya. Masaligon hinuon ng militar nga wa makatukod og kampo sa CPP-NPA ang magtiayon dinhi sa Sugbo ug padayon gihapon nga insurgency free ang tibuok lalawigan. Bisan pa man og kampante ang AFP CENTCOM nga nagpabilin gihapon nga insurgency free ang tibuok lalawigan sa Sugbo, wa gihapon sila nagkumpiyansa ug gani ni deklarar sila og red alert status sukad pa ni atong niaging Sabado in kasog manimaw sa mga sakop sa CPP-NPA human nasikop ang ilang mga leaders. Giingong agi sab kini pagpangandam alang sa ika-45 nga anibersaryo sa maong grupo karong umaabot nga Marso 29. Gawa sa militar, gideklarar sab ni PRO 7 Regional Director Danilo Constantino nga on heightened alert ang kapulisan sugod karong adlaw. Ang trending pagka malapit na yung anniversary ng kanilang founding anniversary, nagkakaroon ng mga violent at non-violent activities. So some of these are terroristic activities na talagang nakakapinsala sa ating business establishments, sa ating katahimikan ng lugar. Pag-i-strengthen ng yung security sa mga PNP installations. Very vulnerable kasi yung police stations natin. So, tapos yung mga observation ng mga unusual movements. We sent memos to all chief of police to prepare and to monitor their area of responsibility because we are afraid that there might be some retaliations coming from CPP-NPA. Mensahe sa commander sa CENTCOM ngadto sa mga rebelde. Kung ginamit nila sa mabuting pamamaraan ang kanilang kaisipan, baka marami pa silang na-contribute na mas maganda dito sa ating sistema ng ating gobyerno. Andrea Patenya, News 5.
Subay sa maong balita, sikreto nga gidala sa kapulisan o kasandaluhan sa dakbayan sa Sugbo ang magtaayong Tiamson atong Sabado human sila masikop sa lungsod sa Aluginsan. Way mga ditubag sa mga tigbalita kundi dada ang mga dinakpan nga silang Benito ug Wilma Tiamson nga nagkupot og dagkong posisyon sa CPP-NPA. Nabantayan sa News 5 nga migawa sa PNP Regional Hospital Services ang ilang ambulansya ug nasayran nga gipaubos ang magtiayon og standard medical check-up. Sa usa ka hotel ni kanaog ang PNP medical team apan nasayran nga midiretso sila sa Intelligence Service Unit sa Central Command nga duol ra sa lugar. Gikumpirmar sab sa mga residente nga misod sa ISU compound ang maong ambulansya uban ng mga sakop sa Sogo nga mo'y proseso sa mga dinakpan. Gobernador Junjun Davide ni pasalig nga magpabilin pagyapon nga insurgency-free ang Sugbo bisan dinhi madakpi ang giingong pangu sa Communist Party of the Philippines, King Perez, Suginlimi. Alang sa gobernador, insurgent-free gihapon ang lalawigan sa Sugbo. Mato ni Davide, misalig lang ang mga pangulo sa Communist Party nga luwas sila dinhi sa Sugbo. Ito, maybe, una-una nga way nakailan lang din eh. They can easily mix with the crowd. Way angay kabalaka ang mga Sugbo anon human masayri sa gobernador nga dili pag-recruit ang ilang tuyo sa Sugbo. They were monitored but there was no overt act of recruiting. Human gisikop ang duha sa mga katagpuan sa CPP-NPA sa lungsod sa Aluginsan niadtong Sabado, gituuhan nga adunay mahitabong crackdown sa mga rebelde sa atong nasod apan lakip sa mga apektado human sa maong pagsikop ang mga aktivista sa mga progresibong pundok. Sanglit adunay panlantaw nga mga rebelde ang mga aktivista. It does not necessarily follow that if we advocate for human rights and we are asking for the rights of these persons to be upheld, we are already communists. That's very shallow. Let's go back to the rule of law. Wa nakugang ang Secretary sa Alliance of Concerned Teachers Cebu, Phoebe Sanchez, sa posibleng hulga nga isunod ang pagpanakop sa mga aktivista nga kaniadto pagilambigit sa rebelding pundok. Makitaan lang ka to ka dito sa banika ni suroy ka sa komunidad, pagka man pick upon ka, chargean ka og kaso, hasta na ang pagkamatay ng lapu-lapu og nilyon kilat, kung pwede ilang i-appeal diha. Dugang ni Sanchez, di angay ihikaw sa katawhan ng progresibong pundok og political beliefs sama sa mga leftist ideologies. That is their belief. Nobody can question their belief. What is wrong if they are fighting or they are killing people? King Perez, News 5. Subling gipahibaw sa Department of Education nga walay bayro nun ang mga estudyante alang sa ilang graduation ceremonies. Duna sa mga tungaan nga nangayog special permit nga isibog ang una ang ilang graduation rights. Jinky Bargio, Suginlimi. Opisyal nga gipahibaw sa Department of Education nga karong Marso 31 hangtod Abril 3 ang graduation rights sa tanang pampublikong tunghaan apan sa kinatibuk ang 1,100 ka mga tunghaan sa tibok probinsya sa Sugbo, pipila ang naapektuhan sa bagyong Yolanda. Mao nga nangayo kini og special permit sa Division Office alang sa pagkadilatar sa ilang graduation rights. Mato ni Dr. Arden Monisit nga dunay mga tunghaan sa amihan ng Sugbo ang wa makaabot sa 201 school days nga ilang gitagana. Specifically, atong 343 schools nga affected by the super typhoon. So, daghan na ang nagngayo og special permit labi na diri sa Midilian dan Bantayan Island. Gipahibaw sab ni Monisit nga di na kinahanglan pang magsulob og toga ang mga mugraduar, igo na ang ilang school uniform. Sa venue po nato sa atong graduation exercises, we encourage them to use the school grounds. Dili lang ato sa mga malls or mga convention centers kay para way additional cost sa atong mga parents. Labaw nga gidili ang mga graduation fees kay doon na may giandam ang DepEd nga 16 million pesos nga pondo alang sa maintenance and other operating expenses nga iapod-apod sa matag tunghaan aron mao'y gamiton sa graduation ceremonies. Yes, allowed ang mga parents paghatag og mga donations either in cash or in kind. Pero giklaro na to nga there must be no DepEd teacher or DepEd official nga ma-involved in the collection of such contributions. Jinky Bargio, News 5.
Karong Miyerkules na ang graduation sa mga estudyante sa Talisay City College. Matud ni Mayor Johnny De Los Reyes, dili una niya ipamugos ang pag-appoint kay Cañete. Leslie Caminada Vistil, Sugin Limi. Nag-practice na kini mga tinunan sa Talisay City College sa ilang graduation song. Di mo mino sa city cientos ka mga estudyante sa Talisay City College ang mugraduar karong Miyerkules, Marso 26. Matud pa sa coordinator sa graduation na si Helmer Montejo na uyunan sa Board of Trustees nga karong Miyerkules ipahigay ang graduation. Nagdali mi nag-cramming but everything is manageable so far. Yeah, they should not mess up with us because, you know, we are not harming them as well. So we are just standing on what is right and lawful. And yeah, we don't want to involve the students, but now they're involved and most of them are standing on what is right and lawful and we are happy. Dugang pa ni Montejo nga apektado ang mga tinunan sa naitabo sa mong tunghaan. Matud pa sa mga estudyante, musunod lang sila sa giila sa Commission on Higher Education. Affected yun ni, pero karon na-feel din na ako nga kami nagkahiusay yun min tanan ba, and then kanang minute yung feeling gani nga gikan sa mga struggles sa sundanan pa hangtod karon na parang ang kanang kalisod sa pamilya, ang mga paningos sa mga gilikanon og sa mga apod nga kahagos sa magbunga na jud ba. Para sa part sa estudyante manggod, lisod siya kay kami napiktuhan sa ilahang kagugot na pero sa amo asad mas mayong sayo na lang jud aside sad sa CHED o TESDA accredited mo gud si Rachel Bacalton. Ang mga tinunan na nawagan usab nga unta dili sila apil-apilon sa politika. Nanawagan ang mga magtutudlo nga sundon ang pagbuot sa mga sakop sa Board of Trustees. Ang anong tabuhaton, if you cannot stand on what is right and lawful, then don't comment. Don't do anything. Huwag ito na insakto. Dili lang ka mo side kung dili ka kibaw mo barog. Eh, nahitabo man gud ron, ma'am. They are spreading lies and which is not good. Sunod unta, dili unta i-appeal sa politika ang eskwelahan. Dapat unta ipalabay na lang unta ang graduation usap pa nila ilugan ang posisyon ba. Kay pait kayo, looy kayo ang mga estudyante karon. Naglibog sila kung asa mo dapig, asa dapita mo attend og graduation. Kay mo lagi kung di mi matin sa PICAS, basta di niya mi pag-graduate sa PICAS, di niya mi tagaan, di mi releasean o tanang mga certificates nga needed na mo para ma-validate ang mga pag-eskwela. Samtang si Mayor Johnny De Los Reyes mi padayag nga dili una niya ipamugos ang pagtudlo ni Dr. Paulos Cañete isip bag-ong OIC. Apan giklaro sa mayor nga buot lamang niya nga makagraduar una ang mga tinunan. Wala sa payan mo, surrender ko tungod og alang sa mga bata. Leslie Caminada Vistil, News 5.